Malinawon ug hapsay ang pagpahigayon sa Sinulog sa Sugbo Grand Mardi Gras 2024. Ang Department of Tourism mihulagway niini sa usa sa mga cultural activities panaghiusa sa pagtuo, kultura ug tradisyon nga makadapit sa pagtagad sa kalibutan. Atong kining sayran pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Until one Cebu Island and tomorrow world Sinulog but still one Cebu Island. Open! Kini ang formal nga pagbukas ni Mayor Michael Rama, overall chairman sa Sinulog Foundation Incorporated sa Sinulog sa Sugbo, Philippines 2024. Usa sa gidapit sa Sinulog Festival si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco nga mihulagway sa kalihukan nga talagsaon tungod kay nakadani kini sa pagtagad sa kalibutan. The rich tapestry of our culture. Our culture, our traditions, and the warmth of our people are unique facets of the Filipino identity that are invaluable assets that can captivate the entire world. Laing parehag sa kalihim nga sa Sinulog Festival, dayag ang panagsambog sa pagtuo, kasaysayan ug mga artist sa sayaw sa pagtuo sa mga Sugboanon. The Sinulog Festival is a testament to this truth, a celebration that embodies the fusion of faith, history, and artistry, a dance of devotion that tells the story of the faith of the Cebuanos and reflects the best of the Filipino and the entire Filipino nation. Samtang gihulagway sa commander sa Joint Task Group nga Malinawon og walay hulga sa kahapsay kalinaw atol sa Sinulog sa Grand Mardi Gras. Hinuon na batyagan ang paghuot sa trapiko tungod sa sakyanan sa mga misalmot sa kalihukan. Peaceful implementation of the security plan, public safety plan, and at the same time we credit to all Sugboanos. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.